pugo agad mo. Bye! May! Krom! Pod. Aska, kamao malagi na ka. Sakto lagi. Dugay lang kay kang basakton. Daling tudluan. Tinood na. Paila sa tadon. Pero pagkakampay na soy, masalamat na. Oo. Hindi ka liling halad sa katawan res puwente. Kumikan sa pagkulik sa atong mga pango sa atong ba. Labi na ang ato ang DRDO niya karon. Oo. Atong director of staff. Ato pasalamatan si Police Colonel Angelito Dumaging Sir. May gabi dia ang ato ang DRDO. Kaubanan po sa tuang arawan. Si Police Colonel Lemuel Obon Sir. Sir. Nag-break na biya si Sir dito ba yata? Dito ta. O niya, ato kong pinakagwapo nga hit admin sa R5 walain kung dili si Police Colonel Renato Dugan, sir. O niya, naapon ang presensya sa tuang City Director, no? Si Police Colonel Binluan, ma'am. May gabi, ma'am. May gabi, ma'am. Oo. Okay, soy! Pilay na taas doon kagalingon. Okay. Sinutang way batasan. Tinood na. Okay, mga ikala. Ako ni ay si Patrolman Delphine Gayhi, a.k.a. Don Romantico, ang dramaturgo sa Boko Radio Cebu. Ganiliwa ko, pinututukin lang mga chicks na manugay maluoy ramo. Kaya ang intro doon, Diba? Looy sila, oh. Tinood na, nalooy. Kaya kaya po, kung gibuwagan mapuna sa sawa, Ayan. kung gibuwagan sa bana, muna nalooy. Mga igala, ako muna Ayan. si Patrolman Jussi Colibano, aka DJ Boy Maxoy, ang DJ sa MOR 97.1, lupig sila, may kapatugupad katuig. Onya na ay lawas na ako, makita ninyo. Kutis artista, Ayan. lawas basketballista, tanawan ninyo dagway, murag masahista. Mituos sa padultihon nga, mga babay, asa man mo pili? Ano mo pili sa mga guwapo nga pasakitan mo? Ginoon. Ha? Pasakitan ka? Or sa mga batig na nga magsakit ang imong mata? Ano tawagan mo? Ginoon nila, sir. Kay, nakabantay dito, kapag sa mga sa entablado, nagkaroon kayo sugas panigot. Tinood na, dagang suga kay... Pero okay ra, sige kay kung mataw, Sige, kaya na kung matubangon. Hindi na ko kaya matubangon kung matubang ka na ko. Na ang hayag dito na ang suwaw na rin. Ay, nanaway na po sa aktan na ako, dagana bang may ane? Ito yung mga 6 Luis Leo. Why, bro? Ingon mo, pag ginamo, sorry. Ingon maging siya nga. May bawa ka doon romantiko. Hindi ko ganahan, manguya ko upaw. Nako, ano man dahil? Ano man? Ingon siya, layas kay buhok, relasyon pa. Pero may gidoon ko dyan nga doon. Babae nga nag-yelo. Ano yan? Gaya na ko sa pagsulti ay nga magsoy, bisa nang imo dagway murag abiliana. Sinaw kayo, nalapad kayo, way problema, tamna na ako gugma, ikaw na lang bahalag patubo. Pick up line. Isang kamot mga nagitan dyan ako doon. Murag reflect mo doon ako doon. Puro mag-isuawan. Bitaw. Ano yan? Okay. Hibaw ka, suya kay ko na ako partner, mga higala, mga igsoon, mga Tinood. amigo. Tinood Kay naman pag suot yun na mo ganiha dire, sus na agoy babae nga yun niya, huy Maxoy, kailan ka nang imo ka ng partner? Ganahan kay ko niya, uy! Ay! Inyo rin ko! Giigon pag yun siya, di pa di kami niyo. Giigon pag yun siya doon niya, kanaganing, Maxoy, pwede mga yun yung number, Facebook, WhatsApp. Ay! Kamay na magkitagaan! Sa suluhon, ginagol sa kya. Agingan man po siya nga, huy, ay sa Maxoy, kinapay sumpay. Ano siya may sumpay, day. Yan na siya nga, tan pagkutanar ko ng imo amigo Maxoy, kanang imo body, nag-atubang pa na or nagtalikod. Kay kanato ng imo dagway, mura ko na nagtanggogo! Ginawa yun kay mo babae doon, guwapa man po, mistisa man po, iingon pag siya pagsugi doon. Napag yung sumpay Maxoy. Ay, sumpay ka na, masagindot na. Ay, ikaw lang yung sa doon na. Tan-awar ko ng iya ilong. Doon na putas ilong. Tan-awar ko ng iya ilong. Kalia! Murad yun, gitumban stone of standing. Pinawain yun, hindi mo babae nila. Pasakit na ka, madool rin. Ano man? Wala ko yung tayo mong ilong, parang tunos baka. Ipadakan, mapunay mo doon, ay. Isa ka sabi si Maxoy mga igala, kung ginay kay Gas mga chicks. Tinood na. Ikay gitibgan? Ginay kay Gas, ikabantay ka itong may babae. Asa ato? Gini, ano sa liyo ba? Oo. Si Zaika ba? Si Shaika? Gini na ba mga babae, no? Kuya Buyag o Kuya Malayang sa mga babae. Gini mga babae, so yung mga arti gini mga babae, mamili, gini gwapo. Normal na na, oy. Kuwatay tamin, kita matagal. Di ka matagal, oy. Oo na. Di lang ka romantiko, di pa gumagsoy. Way babae mo lingit na to. Nakabantay ko. Oo. Sakay kong jeep ikas kulon. Bisa kay kang jeep. Gym ka. Naagi kalainan, ang dili, tsuraan o gitsuraan. Sa ato ni ipakita nila. Ipakita na to nila. I-demonstrate. Unang senaryo, nag-gym ang
dili itsuraan. Dili itsuraan. Oh, In ako short, ay babae. in short, batik na Di ay alam po, kasi kita kayo. Bitaw na sa kita na bitaw na. Ah, Itawan sa kanya. Okay. Ako'y babae. Babae ka? Scenario, nag-gym ka. Okay. Ikaw maoy, dili itsuraan. Dili itsuraan. Dili itsuraan. Nag-gym ko, dili itsuraan. Ako'y babae. Ika'y Okay. babae. Lights, camera, action. Ako niya, oy. Isingot-singot yun. Ato bang, please. Ato bang. Pati mo na, ay. Nag-ulit ko sa kapwa na. Nag-kupras. Hello, Net! Tago, tekalan! Ginawayo na may naga! Pero gwapo. Gwapo na to. Oh my God, oh. Gwapo na. Gwapo na, Jim. Yes, Oh. gwapo na yun. Gwapo na Mura yung na istorya. yung si Sir Umon, alin. Oh. Yes! Gwapo, istorya na, ha? Sorry. Tinoon ka. Di tinoon. O yan, ikaw man. Ito tinoon. Sige. Gwapo na ko, Sir. na. Babae ko. Lights, camera, action. Ala, oy! Nagwapo niya, oy. Kasi nagsagot pang lawas. Ato bang, please. Oh my God! Sino ba akong destiny? Ay, hangol! Gusto yung hangol! Gwapo ulta, hangol! Ay! Dati na yung no, mga laki. Paimuslan ang kanang paimuslan kay gayunan ba? Tinoon na. Gwapo pero hangol. Oh, hangol. Ah. Yeah, Lain nga senaryo. Sakay jeep. Nagsakay jeep. Oh, babae, kipi kayo. Una, kipi kayo. Nag-comment, Pagkakita, comment. Oh, pagkakita nga ginagaling dili itsuraan. Dili tsuraan. Sus, di sa mo to kipi ang bagi gibutas kilid. Giwan na iya gigakos na yun. Ah. Tanaw Diba? na. Nag-goal ta. Goal ta. Sus, bakit ilok yung dito hanap ko. Oh, napinong gano'n, laging bangay. Taro niya. Pagdano ko, pagi. Oh my God! Tulis magkani ha! Ano na ka babae? Oh, pero Ay, gwapo ako. gani! Ah, gwapo. Gwapo gani! Oh, gwapo! Oh, Sir Dugan, gwapo na mo ko. Gwapo! Ah. Ang kibing anak kayo, pagkasipat ka gwapo ang dapat mo binabay. Oy, ang interest ka ko. Din-in! Pagkaroon! Ah. Ingon din! Tanaw niyo babae? Ay, gwapo niya! Ila na yun yung ligi, kaya magkulingi na rin ko. Ayun, gwapo! Oh, Lord! Ihatag na siya na ako! Gwapo! Sir, na ko sila 3? Diba? So na yung top 3, 1 to 1 to sinto. Wahya ito. Diba? Ang babae, basta kita gwapo, hatag largos numero. Ito na, ingana dyan ang mga Village babae. raan gani. Aksapaan pa. Ano yan doon? Ingana na mga babae. Kaya kayo ba ko doon kaning mga babae, ingana na silang stricto tungod kay naagyon sila kaugalingon silang lawas, pinaka-importante kayo. O, tinuon na. Alang sa mga babae, ang Tinuod. pinaka-importante itong lawas, kay bayad ko siya una. Oo. Ang pinaka-importante itong lawas, ang atong buwat pinikas. Oy, ayan Kaya pagkakawon. mga lalaki, ang pinaka-importante ang inyong embutido. Oy, ayan pagkakawon doon. Ngano na kay prueba? O sige ko kung prueba. Ang importante sa babae, dili napita, dili sa lower. Ang importante yun sa babae, dili yun. Ngano lagi? Nakabantay ka ng babae sa kay Jen. O sa kay Jay. Oh, wala kinababae nga. Excuse me, excuse me, excuse me. Aha. Di ba? O niya? O, siya kabantay nga. Ingon, excuse me, excuse me. Bitaw po to. Ada ka? Dali. O, kada nanilhig. O sa may nanilhig, o sa may posisyon sa babae nga nanilhig. Ang babae manilig, asa Ah. ka bubulit? Ano yung ginadere? Bitaw, no? Oo. Sa ato pa, importante ko din eh. Oh, importante yun. Ay, bastos yan! O bitaw ko kung kitag nanilhig, no? Nag-ana diha, o. Oh, tinawad na. Pero ibaw ka doon, istorya ng tinood, pag kuwan na ako diha ba? Ano lang, pag-CR na ako diha? Oh, si Ana Galina. Sus, ginoo ko, pag suod na ako doon kay... Diya, may may babae. CR na ako. Babae ka, sino? Kasi doon na, naman na yung babae. Sus, paglihid na ako doon, pag suod na ako doon, pag suod, pak! Babae man na yun doon. Kuya, nasa nyo? Huwag ka ba yung sapot? Nagkuha din sa tawid yun. Itapunan niya nilang importante kayo. Ang kabos niya eh. Wala pa itapunin. Yan na ni babae nga. Sige, hoy, bastas! Yan ako, ma'am, sorry kayo, mama. Asa na yung CR sa mga laki na yun, ma'am? Yan na pong babae doon. Tarita! Tarita! Huwag tapunin. Delete tapunin kay importante. Pwede po eh. Asa na doon? Tarita! Tarita! Bagay po eh. Katulog pag yun, 3 times. Oh, ito na, no? Oh, ito na. Babae, mga arte kayo. Oh. Kung mapatato gani, adik-adik, basta dili itsuraan, pero gwapo, cool kay tanahon. At tinuod pito na, kana kay manitsit ha. Tinuod. Tinuod, ang manitsit doon, tinuod pwede. Pag ang gwapo gani manitsit, pa nga, wow, ka-chick boy niya, uy. Ah, ngayon kayo. Oo, ina na. Dili itsuraan. Pero ginosa na, dili turaan. Pero, hoy, maniakis! Ipapreso na karon! Ipapreso ni kang antilon! Lagi kalainan. Tinuod na. Okay, no? Kapoy na mangitag kwarta. Bahala di bayaran basta pakpakan. Tinuod na, bamakpak mo, bamakpak. Anong namakpak man mo? Ha? Dili.
Sa to sa pamulisoy, kompleto Ricardos na ta. Ang uwang magician na lang. Magician? Ang istorya ganina nga, kat po na kanukang pamagic o panagan. Ate daw na, magsikiro, yun ko. Sikiro. Gibatihan natin karoon na kay kauban. Kibot-kibot pa yung bagay na dito ko. Ay, gisag uma ko kinama ko na Latin. Yan, dito spiritatin, kinalabahayon ta, ang kurikong na naas imong bugin. Oh. Ano to? Ito pa, mananag-an na karon. Mananagaan ko at the same time, kuwag doktor. Kanakal bularyo. Tinood na, tinood na. Wala kuwang sa to ka at least pero Oh. sa atin nga itatino. Sige, tagano na to, nagdugay ta. Mananagaan ka? Mananagaan ko. Okay. Sige. Tagay ka. Ako dali, di ko mananag-an pero katagaan ko nga imong itlog duha Di magagibaw! sa imong asawa. Huwag! Tarong niya, tarong niya. Mananagan ka. Oh, mananagan ko. Kini. Gusto mo nagikuot. Dili sa kumbulsa, taga ko sa ni. Ay, kaya. Ah. Huwag, bastos di mo eh. Dili, to ka na. Tagay ko, klo! Gahi. Gahi. Oh, Sabay lain. taas. Taas. Sabay lain. Tayo. Patay na ito. Sabay lain. Ay tapay. Huwag! Saman. Kabastos di mo eh. Dili na bastos. Puno na may bastos. Gusto mo din na eh. Lansang. Lansang sin. Di ba? Huwag malaki na yung tayo. Huwag malaki na yung tapay. Nahoslot. Nahoslot. Gusto din ang tapay. Nahoslot na tapay. Tama sa sin ba? Kaya gamit na to, no? Kini ko sa taga na. Saan eh? Huwag hindi ka katagan ha? Kini. Kana sa. Oh. Tagay ko, klo. Mananagan mga ilhen. Ay, magbuot. Kaya ako may mananagaan. Gahi. Gahi. Taas. Nayo. Nandiyan po yung Labos na lang na itapay. Kaya mo ko, anak. Saan? Lansang gihapon na do. Dili. Sa manila. Dili, lagi. Lansang lagi na. Dili, lagi. Unsa lagi na. Kato yung ginawa na kanina. Katong bastos. Oh, Why? Okay. Ako ni mo ganun. Ako mananagaan kabito ko. Kaya mo gani ko nga 200,000 ang imo gastos imo kasal. Uy, naibaw lagi ka. Oh, kaya mo gani ko 100,000 imo loan sa Upslide. Hoy! Kasi, mauwa ka. Pero lang Kaya ako, mo soy. ko to nga 50,000 ang imo utang sa PC Slide. Ay, makapi, kay mauwa ka. Laro pa ka pagkasok nun. Mananagaan man ko. Oh, mananagan yung ginawa. Kaya mo gani ko nga nalunod ka sa kapa. Ay! Abay! Wala ko yung lakot. Ay, nasi break balik. Masakitan na ko. Soy. Ayun ako ba? Katayin mo silingan ba? Di ba? Naistoryan mo kanina. Ah, sinoy otek? Oh, sinoy otek. Ito, pagkutong kayo. Ano sa kapanggot? Sinoy otek, pag ato na tong puhon, sugin lang talaga kas tinuod doon, giuban na tong sakay. Dayon. Sus, pag abot dito sa kanaganing laot, gilayat man na sinoy otek doon nga way, life jacket. Ano yan? Kaluoy naman intaw ni Noy otek. Pero kay bawa ka nun sa? Patay sa otek. Wa namatay si otek, pag abot sa puhon, nitix pa na ako, nauli na si Sikihor, gingon na sa otek. Soy, mukaon kag larang, nagluto ko. Pagsika ko rin ulit. Gilangoy mo dong dito. Ilangoy ka to pa ingon sa Sikihor. Pero mas astiks may Berto. Nga naman. Itong mananupi rin sa PC Hills. Nga no lagi. Dali ng punta, bilargag Manila, ikang Cebu. Oh, Tukta sa apagaya sa plano makabas mabaw, milayat si Berto. milagyan. Why parasyon? O niya, namatay. Wala. Grabihan. Di na ka makaibaw, anak. Ito siyang haya. Namatay ka din si Pedro. Ngayon, doon din kayo na-i-fix. Di ba? Kaya itong uptik kayo. Dapat kayo umirit doon, ha? Niya. Malyumi nga. Buli umi. Malyumi. Dayon ta doon, dayon ta. So, ang ato ang kaltigay mga higala, kanang amuan drama, di ginamawa. Tinaw na. Di sa simuar, yung dramaturgo. Pero sa dili pa magdrama, sugin lang mo tanan niya, hingigok gugo. Dili ko mutira ko sa patiha na, kumutira ko manok, ikaw, yan akong matas manok. Iskot naghingigo, pero sutihan di kasoy. Bisag unsang buto sa armas, gikan sa luthang hantos pinakalipis nga armas karon suito kay ko. Di ka napako na naghanto pa. Ay, yung pagpaka-award is gikas antisi, nabay face is in city ha. Pagros na fire. Ginagig ba yan, ha? Gikan luthang hantos pinakalipis nga armas, suito ko na. Sa pagkasuito ka, Suito ko. biyaw sa maning aboto. Yeah. Cheese. O sa mana? Imong ikak. Abito. Load and make ready. Sa iyo na. Masura. Ito sa 38. Ay, takatag, ano rin ka na ha? Ay, kanime. Go. Oh. Ay sa. Ibuto na. Ganihan na! Ay, Huwag ka kadungog! Ingong bata, otot ko no. Ay, nagdan ay, otot ko taon. Lisgag lang ilong ni mo. Aray mo nga mahanday. Hoy! Balik ko na ako ha? Balik ka, tanong ha. Sa yun. Boto sa 45 nga doon ay silencer. Ay, nakatagaan gapon ay. Kani ay? Ha? Wait. M16. Kani? Machine gun. Kani? Dali. Dili. Shotgun. Dili. Reportin. Dili. Unsa tayo na kanahanan ha? Kalapato na niyo!
Atong lodo. Hindi mo nang ilihay. Ayaw mo matakanan. Tarong asa. Ayaw po kung hulog-hulog pa. Kapilas bayad. Ni boyfriend ay ita. Tinuod ang silduhan ka. Ayaw lagi po ko anam. Gusto ko na ka ha? Okay daw. Kapila. Di na ito po na itong naong. Ito ka nga to si Ding. Uy, tinod-anay na nang ilaha. Wala. Mamatay personal na kuhan. Pati lang. Okay. Dang utos itong drama, soy. Magdrama ta. Kini nga itong drama, soy. Isabag kini sa tuluman niya katapusang singgit sa amang o ang katapusang mutot sa kabayong daot. Ay! Oh. Yawa ni no. Ang drama to. Kini nga drama sa ako, soy. Ikaw maoy amahan. Ako'y Mas amahan. ako ang katnaong nako. Ang gulo na nako, ibinyo na mapuka. Sige. Ah. Mga mong gidahin. Eh, Ikaw amahan. amahan ko. Sa maron. Sa manig ka Sa lang. kaslota. Para magbay ka mong Ito, no? Para Okay. Okay. Amahan ka. Amahan ko. Okay. Lights, camera, action. Lights, camera, action! Anak! Anak! Pa? Dool ka dire. Siguro naman ako pa. Dool ka dire, anak. Dool dire, anak. Hindi naman pa. Dire pa dool dire, hali pa dool dire. Nakahihatag allowance pa? Dire pa dool dire. Nga naman pa. Pa dool dire, ha? Nga naman. Padre, ha? Oh. Ikaw pa. Pa, paimnod Ikaw ko nimo anak pa? ba? Ikaw anak? Ikaw Paimnod anak? ko nimo, ha? Kadugay ba ni mo gibaulay? Huwag ka mahibo! Ikaw sa balay! Walay kahoy na ka! Anong katman? Pinangga ko ni mong anak ay kong bunale. Dili, Ay dili. ko pakawawis mga tao dili soy. Dili, Ay dili ko ka bunalay. Oo, pinangga ko ni mo. Aw. Nag-isa nagkuha lang ko. Usa ko ko ni ko iho ko ni mo. Mo Oh. so dili ta kabunalan. Ayaw ko bunale. Okay. Oh. Lights, camera, action! Sige. Pero sa dili ba, ito sa ipasupot ang atong mga pinomdom, ang gata sa inahan para sa anak, ang gata sa mahan para sa inahan, ang tsupon sa mahan para sa inahan. Gusto ko is stay pa. Tigi just for baby. Ay! Lights, camera, action! Anak! Oh, Doon lang ito, anak! gusto ko mga pa. Ay mo ko pagkabata. Doon yun, doon yun! Ano man? ha? Doon yun! Ano man ba? Ikaw ba? Kadulay man mo gibaon! Di ka ganyan! Di ka! Ano ba nung baka ka? Di magkapabunal, isang bagod na lang ka! Pinangga lagi ko ni mo. Binangga na, di ka! Pinangga lagi mo kung pagkawawis mga tao diri. Binangga na, di Kaya nahibaw ba kasoy? Oh. Nga kining mga anak o kulatahon sa mahal, labi Oh. na kabunok. Oh. Gusto ko na ba? Kunoy! Dagat ko, dagat, amahan ko ni mo. Kita mag-away. Drama rin eh. Drama ra din eh. Amahan ka. Ako yung mga Anak? Dato kasoy! Dato, day, Dato ni Mansion. Ato ni Mansion? Oh. Anong malagi ni Ato? Ito guys. Crowd Gypsy. Ayun, ako Iba na rin. doon, Oh. Dato, day, Ako tangala sa kato Siya to kanito. mo, sumitawag na ako ni mo. Ay tawagin mo na ako. Natural yun. Pang dato ka tinawagan. Iho. Dili day, senyorito. Iho, oy! Iho. Oh, iho. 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 Oh. Diba? Sosyal ha? Usaman ko. Ikaw maoy amahan. Usaman tawag lagi na ako. Doon ka, doon. Don. Oh, Okay. okay. Lights, camera, action! Iho. Buhaya. Bugita! Ay, ano ba? Gusto mo na iba tuwag din ako ni mo di ay? Tanong nga po! Iho? Iho. Dato ta? Oh, dapat iho. Iho? Dapat kumidor iho. Iho? Esa, ano giubo mo ka? Nabaguhan ko sa ito ka dato. Dato din pa di ay? Anak rin. Iho? Basta bago ang ka pobre. Bisura ka di mo dato, ay? Sige. Lights, camera, camera, action! Iho? Aba. Nakunidunggan niya mga istorya nga musulod na kuno ka sa baba sa kabinyan! Tiyon ka na, mama! Tiyon kayo niya. Punta si Lina sa kong kinabuhi. Rina! Tinuwa na, mama. Siya ang babae na nag-iyos mo kasi. O gani mo pa. Ipamatuon ko ni mo ang limpyo sa mga babae. Tungkol tiniguihan ko lang yung sapatos. Wapa na! Abaniho! Wa akong gusto na yung babae tungkol kay mahugaw siya! Bubol siya lupa! Limpyo na siya, mama. Sa ako nag-iuso na, gigiwihan ko na yung sapatos. Gitutprasan ko na yung pagkababae, mama. Kilugdan ko na tanan, mama. O ipamatuon ako ni mga dili mumuglupan sa Lina. Tungkol kay kaliwa sa taga-puwente, taas sa lupa, mama. Taas na! Abaniho! Wa akong gusto niya ng mga babae tungkol tinagbalikan siya sa kanungganan! Uy, ang gawa baligyan ang dunggan! Apan pa, mama. Masugot ka magsagili. Gusto mo kayo mahiluna sa pamilya mo. Kung nahibaw ba ka, mama?
Kasi Rina, ang buktong babae na kapakapan ni malapukon kong kasing-kasing. Abaniho! Paunas ako! Kansang pugos kitulik ni Rina ako pagbati pa ma. Ug siya lang ang buktong babae ibili-bili na sa buktong yawing ibuhakayan sa ikan sa pagmahay. Abaniho! Wapa ka maman! Magdali man! Papa! Gutom na kayo! Ikaw na ko ang iyong pagtugon pa ma. Kusa mapasugot na pa ma. Abaniho! Wala tiwasa. Tiyoson! Abaniho! Kung mahal mo ka na mo ang babae, sugod ka nun! Layas rin sa kong mansyon! Papa! Don't touch my body, ano? Papa! You're breaking my heart! Inunong mo pala ko doon na kay Lord! Doon na ba ka Lord si Mrs. Lai? Wako'y Lord! Doon na kay Capcom sa Upslide! Doon na ba kay Capcom Papa? Wako'y kalkon! Wala ba sa tanan? Kung doon na kay Dugo Papa! Doon na sa kay Dugo! Wako'y tugong! Kung doon na kay Atay! Doon na ba kay Atay Papa? Wako'y alay! Kung doon na kay Matikon! Doon na ba kay Matikon Papa? Wako'y matikon! Kung natuloy sa kadili ba? Wako na tuli! Ako lagi! Nawa na noon ka na Ako lagi! Nawa na noon Ako kapan Papa! Abaniho! Si Rina Papa! Tol ko Papa! Nag-yelo Papa! Paminaw sa iyo! Abaniho! Ang hakman Papa! Kung mahal mo ka ng mga kamay, dat akin siya din sa akong katugbagan! Ayusin Papa! Wow! Ayusin Papa! Matuwid ko Papa! Hayay siya! Asa man anak? Nag-yelo Papa! Loyo sa Papa! Nasa nagilo? Nag-yelo Papa! Nagilo ka sa kinawa sa mundo! Nag-yelo Papa! Sige, ato doon! Ayan Papa! Ngano lagi? Naagin pa na siyang tapat pa! Hindi mo na nila nagilo. Ano ka pa ito pa? Kanina ba na Papa? Siman na Papa! Ah, kabugiro, mga siman! Abugiro naman yung mga siman Papa! Nga naman! Ito ka ng sildong mga pulis! Snacks na nila! Ah, kabugiro ng mga siman! Pero was niya may bao Papa! Onsay ang may bawa nila! Ang ilang asawa pamahaw na to! Tagayon na ko. Sorry tayo, mga siman, ha? Ibabahaw na namo. Ano yan, Don? Nalingaw naman sila. Basta may gusto nimo, kanto karon pulis naman ganda. Pero kay bao ka, na ako'y amigos Amerika. Gingon siya nga, Soy, kung dili na mo ganahan magpulis si Don Romantico, Bitaw. pwede man mo na ako ipaso dito sa gawas na itrabaho nga nindot ko porsyento dito. Kana, minuta! Gingon siya nga, sweldo ko na to, perteng dako ah! Pila man? Ang trabaho na to, tigpatay na tas kayo. Ah, kanang bumbiro! Kanang bumbiro, dapat yung bumbiro nila eh. Tigoyop! Tigoyop, tigpatay sa kayo. Tigpasirit! Oo, kanya, buhato na to, sige na kayo doon. Masaya mo ito na to? O tindog na taliha, kanya, mo tuyok na taong katulo. Ay sa, pila may sildo na ko ini? Huwag ka makibaw. Pila? Ang sweldo na to, 6,000 kada tuyok. Sa to pa, ito yung gusto kadlaw katulo. 30,000! Kami lang ang sweldo. Kana, bayad ako sa utang ini. Oo, yun. Ha? Oo. Ato so yan, aron nga, dili Sige. na mawawan dito sa Amerika. Kita, practice na daan. Sa pula na to, ha? Oo. Unang Okay. tuyok, ang isulti, 1. Okay, Ikaduhang sa'yo. tuyok, sulti. To, Ay ikatulong ang isulti, tubig. tubig. Ah, sa'yo na. Nakasabot. Kasabot! Okay. Sige. Sambol. Sample. Tututututut. 1, Tututututut. Tututututut. tubig! Very good. Ah, sa'yo. Nakasabot man din ang May ugoyan. tagil, Ayaw sa. Awa pa diyan. Basa, taro mo na to ha. Okay. Balik. Ha? Tututututut. 1, Paspasi. Tututututut. Ayan, tanguga eh. Tututututut. tubig! Kumaon na yun. Sildo, be. Last ay sa lagi. Awa pa diyan. Kahagol po ni mo eh. Last na dyan eh, final na. Okay. At yun na to sa Amerika ugma. Sige! Ha? Tututututut. 1, Tututututut. 2, Ay ka, tulo. tubig. Okay. Tututututut. Tubig. Sakto na? Oo. Okay. Final na yun eh. Final na! Final na. Final na, eh. Okay. Oo. Tututututut. 1, Tututututut. 2, ha! 30,000! Kana 30,000, makabalit ako motor na niyo sa kukuyap. O di haman, manangaon may Jollibee. Pusod mi sa room 303. Indot na, haya-haya, oy. I-enjoy na po ang mga kwarta. Maglipay-lipay mi sa kukuyap. Pwede na kong motor, akong pa-eskwilahon, ako scholarship program. Andon, romantico scholarship program. Hoy! Tubig! Wana! Wana yung tubig! Ha? Wana! Ay, sa, ano mabasa pa rin? Kaya na basa! Basa. Gisinggot raman ko! Singot ra ka. Ayaw magsigig tapi diha! Ay, Mawanta ta! Oh. Kirog-kirog, dili kayo mataga ko! Pintada na ko. Oh. Okay! Okay. Okay! Tututututut! 1, Tututututut! 2, Tututututut!
Tubig. Di na magsabi ha! Sundo sa Una, tutut-tutut! One. Tutut-tutut! 2. Okay! Nasa iyo na. Medyo ginako pa na yun ang akong 30 mil. Ang akong uyab ako pa eskulahon. Andon rin ko sa scholarship. Nagatali ako kurso ng nursing. Hindi ay. Ha? Haska! Naloya ko! Haska, buguan yun di mo istoryan! Di kita makatong Amerikaan eh! Di ba ako na akong ingon? Una tuyok! One! Ikatlong tuyok! Two! Di ba ikatlong? Tubig! Ikaw ha? Okay. Kumana di ay? Okay na. Maraming salamat sa iyo matagal sa kamay kong kalingawan. Lamat kayo, lamat Sa kayo. kanan sa Pero 72. Ako si Patrolman Delphine Gahi, a.k.a. Don Romantico. O ako naman si Patrolman Jose Calipano, DJ Boy Magsoy! Temporaryo Manamili, Pilagis Magingon. May gabi! Pinutalan. Ug daghang